Maayong adlaw na usab diha sa atong mga suking tigpaminaw. Kini na usab ang inyong bag-ong suki sa kahanginan sa New Republic. Mudalit na usab kaninyo nining Balak sa kahaponon nga naguluhan. Presidente Manny. Usa ka kabuhing simbolo nga ris sa kalibutan. Simbolo sa panultihon nga ang tao walay katagbawan. Bahandi, kabantog, og nagkadaiyang kabtangan. Dinhi sa kalibutan, halos naangkon mo na ang tanan. Apan, unsa pa man gay kulang nganong sa pagkapangulo gusto pa man gyud kang mudagan. Ang kalibog o kabalaka mo inisantop sa among tagsa-tagsa kaalimpatakan. Tungod kay dili sa tanang higayon nga luyos sa mabagang dagom, dunay kahayag naghulat. Dunay mga panahon nga luyos sa mabagang dagom, kinabagang dagom lang gyapon ang naghulat. Apan, dili nato ikalimod nga maayo ang imong panglantaw. Diin sa imong kasing-kasing gusto ka ang mga kabos sa kaharuhay makatilaw. Libreng balay sa mga way balay o sa kaplatapormang dili tiaw-tiaw. Pero basin kining tanan, bunga lamang sa imong mga damgo o gitawag natog dakong alimungaw. Sa harap ng
Mandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumangge.